up, man? It's your boys back for a new vlog and it's a new day. Padong na may mga on sa pungko-pungko. Maligsan. Maligsan. Matay. Artista namin. And hindi ko man ako bangaon, magkuhan na yun, mag-shooting na yun. Maligsan na saan? Oy, maligsan. Gusto ko ka na mi. So, let's go. Punto boss. Dahil may din sa kuha nyo sa naan sa basta naroon yung park sa IT Park. Yan, mga sa Mega Jot. Kachap na may boss. Let's go. Chop ka? Kachap ka? Susi boy ka ba? Unsa na? Unsa man na? Ganda galing tag-parking. Susi boy! Nice. Ganda ng driver sa Bali Parking. Boy, yung sayaw eh. Susi boy. Diba si? Uy, man. Aba, bangun sa nga. Part social kanta si Slipknot, bong. Oy, sa ito ba siya? Social na. Yeah. Vlog is life. Wow. Uy. 나의 두 눈을 감으면 떠오르는 그 눈동자 자꾸 가슴이 시려서 잊혀지길 바랬어. Kung naglagot kasi mong ex, i-block sa Facebook. I-block to. Naunta ko iingon kanimo, pero Wow, si Luis. ano ko, masakitan ko. Mo ni si Sophia. Si Sophia. Oh, no. Tara sa Sophia, bro. Guwapo ni Sophia. Naman, Ang crush ni muna mo crush ken. Naman daw. ang crush. Ay. Sophia daw. In your eyes, you're holding mine, baby. Ay, unsa man imong isulti kay isbasa na, unsa man imong ikuan ni Pia gyud no nas Di, Pia. unsa man mo iingon. Mangayon ta kog space para kanatong duha. Kay murag wa na spark ang atong relasyon if okay lang nimo. Please. Di ko mo dugot. Kaya tayo kita. Kana, pwede mo to. Pwede pa nato ni maistoryahan. Ang tarong. Sorry babe, pero wa na jud akong gugma kanimo. Ma-open ko ninyo sa Pia. Sanchez. Sanchez. Nendo din sa Sophia Sanchez. Igon sa sila ko rin natin. Pili man na. Agaw. Ay, uy, mo din gwapa ken. Ma-open ko nimo sa Pia Sanchez. Love kay kita. Nung una pa lang tayo nagkita. Uy, unsa yung Facebook ken? Out of kalimot ko yung Facebook. Uy, sumo. Ako nung yung black tapi. Uy, ano man ken? Ano yung mag-block ken? Basta din mo labang sa kataw. I-block to. I-black ako siya kay kailangan ako mo move on. Uy, nasakitan gyud ka deng. Sakit kayo as in hindi niya kasakit. Nakibuwag dahil kasi mong crush. Hey, hindi pa man uyak. Pero ako na rin nilikay. Ano man? Kaya more bang huwag na magkita mi. Yeah. The more sa kumasakitan, kinaasin. Mao na ang video karon. Walang video kayo. Sige, okay ra na kini, amo po na kanakin. Salamat. Ako lang itakin. Sige. Kunya, kung naay babae may bugin, unsa may kasulti nimo sa mga babae nga crush nimo unsa? Ako ni ka sulti niya. Kung ako yung gugma, hindi mo magmahal. Ano man? Mapuno ang naman sa mga. Unsa may naani mo nga mga wala sa mga lalaki day? Naan ako, loyal, Wadyo ko ana. Uy. fuckboy. Uy. Man. Pakman man ken kita ko. Unsa man jud ken? Kanyo ba? Manakin. Alam mo. Ken Bro, unsa ako mo? ni share sa Facebook bro, sugod ra ka bro. Ha? Uy. Ako share sa Mana dahil may shoot, no? And
Snake Princess. Oh, kaya naman ka mo. Happy naman ka. Snake Princess dahil guys. Kaya naman ka. Napati sila din, no? And, na to, dayon. That is for this vlog. Thank you so much for watching. And, Grab my car. please, Yes, managyan. hopefully supportahan nyo ang video ni Kit Rush with Snake Princess and Kikin. Thank you so much for watching. Have a good one. Artista namin!